Nabangga sa usa ka punuan sa lobe ang usa ka bus nga gipanag-iya sa Corominas Bros Company didto sa barangay Matabang, Toledo City alas 6:30 sa gabi, Abril 24, 2025. Ang maong bus gimaneho ni Jonathan Lastimoso Lanorias hamtong ang panuigon residente sa sitio Colonia, Tuburan, Cebu. Sumala sa inisyal nga investigasyon sa Toledo Police Station, ang maong bus na biyahe gikan sa Tuburan padulong ngadto sa syudad sa Sugbo. Apan pagabot sa maong lugar diin nahitabo ang aksidente, giingong adunay laing nga sakyanan ang naguna sa maong bus ug kalit lang kini nga ni-U-turn. Sa maong kalit nga hitabo, ang driver sa maong bus nga si Lanorias ni-apply diretso og brake haron dili maigo ang naguna kaniya nga sakyanan. Apan nawadaan kini og kontrol sa maong bus, hinungdan nga nibangga kini sa usa ka lubi sa maong dapit nga niresulta sa pagkaangol sa tulo ka mga pasahero. Dali nga gidala sa Toledo City General Hospital ang mga naangol ug ana-ana sa Toledo City Police Station ang maong driver ug nipasalig ang amo niya nga tubagon ang galastuhan sa hospital sa mga pasahero. In the heart of changing lives, ako si Brigada RJ Mahusay sa 88.5 Brigada News FM Toledo, the Music and News Authority.